matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pizza 23 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, mga suspek nga nakikpinusilay sa mga sakop sa PDEA nadakpan. Pag-ayo sa drainage system sa Barangay del Carmen, sugdan sunod semana. Ikaduhang round sa Suroy Senior Citizen, sugdan sa Pebrero 3. Sa kauluhan, armadong kusog sa Pilipinas, gipangita na ang usa ka underwater drone nga nasigpatan sa Bohol. DOT gisiguro ang pagpadayon sa Love the Philippines branding campaign human mabalik ang 400 milyones pesos nga budget. National Food Authority na nginahanglan og dugang pundo alang sa padayon nga pagtaas sa buffer stock sa bugas. Balaod nung death penalty for corruption act gipasaka sa Kamara. Balita sa gawa sa nasod, North Korea gianunsyo ang pag-abli sa rason alang sa mga turista. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Bible app padayon nga ni sikat sa mga lugar nga adunay taas nga taho sa Christian persecution. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, bisan pa man sa pagsukol sa mga suspek ngadto sa mga personay sa Philippine Drugs Enforcement Agency kon PDEA atol sa ilang gihimong bypass operasyon alas 12 pasado kagahapon sa udto sa may Tibanga Highway, Barangay San Miguel. Malampuson gihapon nga nadakpan ang mga suspek. Duha sa tulo ka suspek ang nasikop tungod kay ang driver sa gisakyan ini nga Fortuner color puti nakadagan sa wala matinong lugar o abandonar sa may Barangay Luinab nga bahin ang maong sakyanan. Sumala pa sa kasayuran sa PDEA na konpiska gikan sa suspek nga babae ang balor 1.4 kilos nga vacuum sealed transparent nga plastic nga gituang shabu nga mo kantidad kini kapin sa kunkulang 9 milyones pesos. Sumala pa sa PDEA, taod-taod na nilang gipanidaan ang mga suspek og nahulog ra gayod sa mga kamot sa tinugyanan sa balaod. Samtang padayon pang anaa sa tambalanan ang kaubang lalaki nga suspek nga mao'y nakikpinusilay sa mga sakop sa PDEA. Sa pagkakaron, ipailalom pa sa eksaminasyon, ingon man makuting investigasyon ang mga suspek. Una pa sa kanog kaso nga adunay kalabutan sa pagpayuhot og illegal nga droga. Sugda na sa sunod nga semana ang pag-ayos sa drainage system sa Purok 6 Barangay del Carmen ing siyudad sa Iligan. Gigahinan ang naasoy proyekto sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Engineers Office og 3.5 milyones pesos. Sumala pa ni Pablito Abragan Jr. ang punong barangay sa Del Carmen nga 2019 pa nila gi-request ang naasoy proyekto. Dugang pa nila nga kini gipaabot aron nga mahatagan og kasulbaran ang problema sa kanal
kanal sa ilang lugar. Sumala pa nga mabaw o dali ra nga mag-overflow ang tubig sa kanal kung mag-ulan. Mapasalamaton si Abragan nga naaksyonan na ang ilaang dugay na nga mulo. Gilauman nga matapos ang nasong proyekto sulod sa 116 ka calendar days. Sugda na sa Pebrero 3 ning tuiga 2025 ay katulong round sa pagpasuroy sa mga senior citizens sa Iligan pinagi sa programa ni Mayor Freddy Siao nga bulawanong serbisyo alagaran ang mga senior citizens. Ang programa gitinguha nga mahatagan og kahigayunan ang mga senior citizen nga makasuroy sa mga dapit sa Misamis Oriental aron malingaw og maminusan ang kalaay ingon man makabanding ang ilaang mga higalang senior citizen. Gihimo ang pagsuroy sa senior sa 44 ka barangay sa syudad matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Sa Pebrero 3 una nga ipasuroy ang mga senior sa Barangay Buroon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning estasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipangita na sa Philippine Navy ang usa nga gikatahong underwater drone o glider nga sumalapay na sigpatan sa kadagatang sakop sa Bohol. Unang nakita sa mga mangingisda ang nasoing drone nga naglutaw-lutaw sa kadagatan apan wala lang nila kinigikuha tungod sa kahadlok. Base sa video sa nasoing drone, kini ang kolor silver ug pula o gituhang ikaunom na kini nga underwater drone nga nakita sa lain-laing kadagatan sa nasod. Sumala pa kang Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nga gipangita na nila ang naasoing drone og malaumong subli kini nga makaplagan o makuha og hingpit nga mapailalom sa forensic investigation. Nanawagan usab kini sa mga mangingisda nga dili mahadlok kung subli nila kining makitan, hinuon itawag gilayon ngadto sa mga otoridad aron makahimo og tukmang aksyon mahitungod dinhi. Ang pinakabag-ong drone sighting ang sunod na usab sa na-recover nga drone sa probinsya sa Masbate, dili pa lamang dugay. Wala pa usab gitangtang sa Philippine Navy ang posibilidad nga ang naasoing drone ang gigamit sa military application. Gisiguro sa Department of Tourism kagapong adlaw pagpadayon sa ilahang nasugdang branding campaign nga Love the Philippines. Kini human subling nabalik ang gitapyas nga ilahang budget allocation nga nagkantidad og 400 milyones pesos. Sa gipahigayong press conference sa nasong ahensya, gisiguro ni Secretary Cristina Garcia Frasco sa Department of Tourism nga dili mahunong ang marketing campaign alang sa turismo sa nasod. Busa gisulti sa sing kalihim nga makalaom ang publiko nga mas mapalugayan pa ang global presence sa Pilipinas sa ilaang 500 milyones pesos nga kinatibuk ang kantidad alang sa execution ini. Kalabot pa nini gisugilon usab niya nga ang kantidad sa mga nakalabayng alokasyon sa branding budget sa turismo makumparar sa tuig 2023, 2024 ug karong tuiga 2025. Gikabalakan sumala pa nila ang dakong nakaltas sa nahimong pondo sa ahensya alang sa kasamtangang tuig. Tungod dinhi pagpabalik sa 400 milyones pesos nga budget alang sa nasong alokasyon ang gikalipay nila og dako, inubanan sa dakong pagpasalamat sa pagpabalik sa naasoing budget. Nanginahanglan og dugang pondo karon ang National Food Authority aron nga matubag ang pagtaas sa gikinahanglang rice buffer stock nga maoy gikatakda sa naamindahang rice tarification law. Gipatin-aw ni National Food Authority Administrator Larry Lacson nga sa ilalom sa bag-ong provision sa Republic Act 12078
nga gipirmahan isip balaod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. niadtong nakalabayng bulan, gitahasan ang ahensya nga magmaintenar og buffer stock nga paigo alang sa 15 ka mga adlaw nga konsumo sa bugas sa tibok nasod gikan sa kanhi 9 ka mga adlaw. Ang inadlaw nga konsumo usab sa nasod ang nasa 37,000 metric tons sa bugas, samtang ang dugang unom ka adlaw nga reserba ang manginahanglang og ipalit sa National Food Authority sa kapin kun kulang 300,000 metric tons sa humay gikan sa mga lokal nga mag-uma nga gibanabanang ang presyo tag 23 pesos ang kilo. Sa ilalom usab sa Republic Act 12078 ang magahin usab og 2 bilyones pesos gikan sa rice tariffs nga sobra sa 30 bilyones pesos nga nakagahin sa Rice Competitiveness Enhancement Fund ang RCEF, ang usa ka pundo nga magtumong nga himuon nga modernize ang pagpanguma sa humay o suportahan ang mga lokal nga mga mag-uuma. Gipasaka ni Representative Raimer Adan Olaso sa Zamboanga City 1st District sa Kamara ang House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act o balaodnong pahamtangan og silot nga kamatayon sa pamaagi sa firing squad ang mga opisyal sa kagamahanan nga mahukman sa Sandigang Bayan sa mga kasong graft and corruption, malversation of public funds o plunder. Sa higayon nga mahingpit na kining balaod, masakop nini ang tanang public officials gikan sa presidente sa nasod hangtod na sa mga opisyal sa barangay. Ingon man ang uban pa mga ana sa ehekutibo, legislatura o judikatura, constitutional commissions, GOCCs, hasta na ang mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines o Philippine National Police. Gitumbok sa balaodnon ang pipila ka safeguards kung asa siguroon ang due process o proteksyon o ang mga hukom ang mamahimong ipasaka sa Korte Suprema aron mapailalom sa review o pagatugutan ang mga akusado nga gamiton ang bisan unsang legal remedies nga available. Punto sa explanatory note sa House Bill, ang korupsyon ang nagpabiling isa sa grabing hulga sa social, economic o political development sa Pilipinas. Og loyo sa mga daghang balaod, nagpadayon paghihapon ang mga kahiwian, sayop nga paggamit sa pundo o pagluib sa pagsalig sa publiko. Kung mahimo ng balaod, sumala pa ang House Bill, mamahimong lig-on kini nga mensahe sa Kongreso mahitungod sa kamahinungdanon sa accountability o korupsyon nga dili konsentihon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, subling giablihan sa nasod sa North Korea ang border city nini nga rason alang sa mga turista. Ang rason dili lamang usa ka dakbayan sa nasod apan usa kini ka special economic zone. Kini nga pag-abli gi-anunsyo sa usa ka travel agency sa China diin naay ruta paingon sa nasong lugar. Apan, bisan pa nga giablihan kini nga mga turista, gidid-an paghihapon ang mga Amerika ug South Korean nga makasulod sa naasoyng dakbayan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpadayon og saka ang kadaghanon sa mga katawhan nga nag-download og Bible application. Ilabi na sa mga lugar nga diin nakataho og taas nga Christian persecution. Gikataho nga adunay 94% nga pagsaka gikan sa Ehipto, 48% nga pagsaka gikan sa Pakistan ug 166% gikan sa tibok tunga-tungang sidlakan. Kini nga mga lugar sa tibuok kalibutan adunay dakong kalagot ngadto sa mga Kristiyanon apan karon nakataho og taas nga pagsaka sa mga katawhan nga nag-download og Bible app. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section sa southern Luzon. Northeast monsoon ang padayon makaapektar usab sa northern ug central Luzon. Ang Bicol region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz, Northern Samar, Socsargen, Davao region, Eastern Samar, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila, Ilocos region, Cordillera Administrative region ug ubang bahin sa Central Luzon ug dinhi sa Mindanao ang makaangkon pagyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan karong adlaw gumikan sa epekto sa shear line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan,
Ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:51 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.